alang sa tanan nga mituo. 2 Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 13. Kay mga pinili kamo sa Dios, sukad sa sinugdan ngadto sa kaluwasan, tungod sa pagkabalaan sa espiritu ug pagtuo sa kamatuoran. Niini nga teksto, ang duha ka mga ahensya sa buhat sa kaluwasan gipadayag, ang Dios nong impluwensya ug ang lig-on buhi nga pagtuo niadtong nagsunod kang Kristo. Pinaagi sa pagbalaan sa espiritu ug pagtuo sa kamatuoran nga kita nahimong mga mamumuo uban sa Dios. Si Kristo naghulat alang sa kooperasyon sa iyang simbahan. Ang dugo ni Hesukristo, ang balaang espiritu, ang balaang pulong ato. Ang tumong niining tanan nga tagana sa langit, anaa sa atong atubangan. Ang kaluwasan sa mga kalag kang kinsa si Kristo namatay, ug kini nag-agad kanato sa pagkupot sa mga saad nga gihatag sa Dios, ug mahimong mga magbubuhat uban kaniya. Ang Dios nun ug tawhanon nga mga ahensya, kinahanglang magtinabangay sa buhat. Si Kristo gilansang sa cross alang sa atong mga sala. Si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Si Kristo mikayab sa kahitasan isip atong tigpataliwala. Kini ang siyensya sa kaluwasan nga kinahanglan natong makatunan ug itudlo. Katuyuan sa Dios nga ang iyang katawhan mahimong usa ka binalaan na putli na dalisay nga katawhan. Nagpahibalo sa kahayag ngadto sa tanan nga naglibot kanila. Iyang katuyuan nga pinaagi sa pagpakita sa kamatuoran sa ilang mga kinabuhi, sila mahimong usa ka pagdayeg dinhi sa yuta. Ang grasya ni Kristo igo na aron kini mahitabo. Walay kinutuban ang pagkamapuslanon sa usa nga nagsalikway sa kaugalingon, naghatag og luna alang sa pagbuhat sa balaang espiritu diha sa iyang kasing-kasing, ug nagpuyo sa usa ka kinabuhi nga bug-os nga gipahinungod ngadto sa Dios. Ang tanan nga nagpahinungod sa lawas, kalag ug espiritu ngadto sa iyang pag-alagad, kanunay nga makadawat og bag-ong gasa sa pisikal, mental ug espirituhanong gahom. Ang dili mahurot nga mga supply sa langit anaa sa ilang pagmando. Si Kristo naghatag kanila sa gininhawa sa iyang kaugalingong espiritu, ang kinabuhi sa iyang kaugalingong kinabuhi. Ang balaang espiritu nagbutang sa iyang labing taas nga kusog aron molihok sa hunahuna ug kasing-kasing. Pinaagi sa grasya nga gihatag kanato, mahimo natong makab-ot ang mga kadaugan nga tungod sa atong kaugalingon nga sayop ug giplano ng daan nga mga opinyon, ang atong mga depekto sa kinaiya, ang atong pagkagamay sa pagtuo, daw imposible. Sa matag usa nga naghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo alang sa pag-alagad, nga wala magpugong sa bisan unsa, gihatagan og gahom alang sa pagkab-ot sa dili masukod nga mga sangputanan.